Puteri lagi, nagaul mi. Gabi gitu karan na taon mi dari. Natukaran si ni Pilipsi, inja pagkalman kay naglisid ba sa ginawa. Kara dia, Busentos. Selamat. Selamat, Ma'am. Shout out sa pamilya. Nagalis amang ka? Taga-Alicia. Alicia. Alicia. May apelido? Libres. Libres. Sus, libres na ni. Yakay ni. Na, salamat! Hi guys, majong buntag. Magluto di ko karon nakuan. Tortang bulinaw. Wala ka klase ang napalit ron. Day gagmay, day daka-daka. Lagi. Hindi. Pinahawala mo din magturta kay damay daw kabata di ha. Haning nga na rin dua ka bata? Haning mo nga? Sa mga ngan. Ha? Tinood mo nga? Adriana Hayes. Apelido? Ikaw? Apelido? Dabay sa kabata po di ha. Nior. Nior. Alias Som. Ading ko agbukog ni. Sa isa kay to nagkinilaw po. Kung ano nagbukag te? Ang mga bata, luwing taon po. Grabe din mga bata. Grabe, Diyos mamahaling urot. Sidang bilib mo mamahal mo panggag mga bata. Sana ulam naman lijang uyab na ni kaalabaw po nga panggaan. Hindi kong panggaguyag mo. Ano, dati na. Bulgar na. Bulgar na. Pas na. Dapat ako ang panggaon. Ako ka na. Ako ang panggaon. Pero panggaon ko na, dapat sa panggaon baligon ko. Ano lagi? Ano lagi? Kurog-kurog lagi na bukog. Habang ko, Kurog-kurog ang tayo mo. ano ka? Ano naman? Ano naman? Tujo ka niya. Kurug-kurug. Habang ko, doon ka rin. Hindi ko mo kante kay grabe ka ko. Hindi, ako raw, kita. Naputod dyan kuko. Di, digikan ko nag. Hindi ko siya nakuha ko rin. Hani, nagtugog. Ikan yang kuabot. Aw. Ano mag ngelo. Paano ka na na yung tortahon ba? Lamin na naman siya. Nada na yung protein. Anong katawa mo ka? Mo siya, ano siya mo, tag-vlog ko ay. Nabida doon katawa niya. Gabi? Nasa vlog, natawan ko. Gabi gatong kuan. Ano ka? Namot na siya lagi. Ano naman be? Nginomat makabi. Tari si Dutsu si mama? Gating sian. Hindi naman nga di ada food. Tari si Dutsu na food. Ito mo guys. Pero hindi ko bukog. Pwede naman siguro. Sakay, ngayon baka na sila dani. Tungutan asa. Nagluto na ba tayo nga ng wakay bukog? Wa pa. Torta ba? Wa pa ta nagturtatag ka ng naadit ka na. Aw di wa ta nagturtag bulinaw. Taong ra. Isuk malaki ka mo. Hindi. Hagisuok. Isuk magwapa sa kama. Jan! Grabe. Brian ba? Gapagangas. Gwapa mo mamalig magtali day no. Tiyak, ganahan ko kumamali. Mura ni. Lia. Mura Si ni. Bia. Lia na. Sa tuyate na din siya? Yasmin Kurti. Siguro. Jasmine day Jasmine. Curtis. Kita, salamat sa na-comments. Agay. Kamu rami na kamatikod. Wala ko na kamatikod sa magalingan. Nagwapa ka. Hindi nga mauwa ko magtali-tali sa buhok ba? Kaya kanilagay tanga gauna. Sigara na ba kunos gauna kagtang kay gauna pa Gauna ubos. pag-ubos. Adi. Abi na di ay. Naliday ni. Na all bali-bali. Luot ko nga lawa. Lain nagkinilaw. Lain nagtorta. Lain nag-unon. Ay! Katulo lagi may palitan ito isda ron. Aron. Aguna katong budloy og sa tuay. No. Budloy og Budloy og timbungan. Sunod. Pahit ako bulinaw ka rin ha. Gagmay. haninga na ning bulinawan ay. Mao ko na yung bulinaw original. Katong kaya isa. Diba? May pakita ito. Kare guys da guys. Mao ko na yung bulinaw original. Mani pure. Kare, mao ko na yung baking. Gagmay man.
Sinagopre diri. Paano ko rin sa asog-sungog? Nung bulinaw. Sa bulinaw. Ang saning bulinawan ng nauna nay? Libod kuno. Kuliris, libod-libod. Paitug-o di ay ag. Koy lami ng paitug-o. Badlingon ni bulinawan ni. Agwantahan man ni kaya may atong mata. Luhin taon po ni mga bata. Wala protina. Huwag na ni size. Ha? Kitang mga inahan, naluhin ka sa itong anak. Ang sa kuno Ang itatagpaagi nga itong anak, makakaunog maju. mga Di kay- madyo di kay tughong. Oo. Ako di man yung hanggi kuha ng paglutog-tughong. Pero ako, kung dindakot ko, Kato bang sa MGS gabi eh? Tinan man sa MGS gabi nga ron lauza. tinugong to. Wala di lain. Wala di sila Kung lain. kita na di pamagi yor, di kami minjo yor. Ato di pamagi na mong bata nga, di na po makakaon sa imong nagian. Sa yung nagian nga kalisod kay na may sweldo. Pakan aglami ag imuhang anak. Ang itay di pamagi, hindi kay... Pakan agi fry. Mao po na ipakawas ang anak, kay mao po nang gikaon sa una. Nga nandi ay. Wala rin ay sus nanan eh. Saan dyan? Mao gali na nakasweldo naman na. Sakto di kanay. Pakan aglami. Kaya ako, maluwi man kong alyan, naghang pakan tinugong. Hindi di ba na magkagtinugong? Ikaw biga pakaan ka ng tinugong be. Nga nas Kaya ligag tinagumbi. nga nas mamakapinangga nimo. Nangi talaga tagpagi. Kaya na pa may pamagi. Di man ko kaupak din sa ni. Upak kundi ay. Ano nga ni, magsakripisyo ka ko hapon ito, no? Para lang makaas mga bata. Diya, sakitan na rin katong kasing-kasing. Aron mamali. Sakitan ka mamali. Ikan po siya una. Kaya, iro na ning... Oh! Ah, doon na. Doon na nagsaging, guys. Ang kusuy, ma? Masur mang may saging. Naa. Dampo ug tulad Ang saging na, saging po na sa Mindanao, di na saging sa... Di na makanete ko ano na eh. Basi, alam ang krispihin pa ko. Ito naman eh. Aftan ta naging alas 12. Lisod. Ano lang isang krispihin guys, di rin magsilbi. Kuhaan tanan. Di na lagi na makatanan. Ini pagkain lang. Hindi na lang natiwasin guys. Kaya alam mo ng krispihin ng torta. Uy! Sus, Ah, may alam Marimar! Darag saging ipalit oh. Uy, Diyos sarabing hampungan. Pila man ang kilo? Adoy. Magluto sa Alam ka, tapalay ka. Atay sa. Di lagi ni gapas. Di ka ni gapas, Adoy? Di ka ni gapas? Nangikag lagi ka, ma. Siyempre, nagdala lang tao. Sumba ko rin. Ayaw, Ben! Diya guys, wala tiwasa. Ano nang dagmay magputsi dya, pwede naman sa dya crispy. Ano tiwasa pagbukog eh. Madugay na. Di pa man po na tanto makabagag. Di, marag nakaturta naman kung nganis na agi. Di mo nang hilin, gitagaan sila. Oo, kaman lang di ay hilin. Ito na di ka undang. Asik pala bis cereal day. Kaya magluto na tag... Ay, magkaon ng panid ko. Atay sa. Laho atay sa. September pala. Sunod buwan, birthday. Alyan na kasi kung tinidor yan. Sabi yung tinidor. Punta na eh. Di mo gulo sayang. Awa lagi. Lalik siya. Hindi mo sa mahalik si Dan ha. What doon magkuna Adoy? Ano ini? Dung ag. Butangan na tuwog. Harina. 2 spoon harina. Tangan ka din karina mo. Oh, kanang mabuskag. Kaya gamo ka kainin-unan man. Daging jung duha. Luipod mo. Natawa na ba? Lami mo guni, gigasahan na magkang nanahinin nga niya. Tukang gulinaw. Itlog man ang gihalo, be. Oo, parang lamian eh. Kasawa na ba oh?
Tapos, guys, mas okay mo palit sa suroy nga isda kaysa Disblis Mercado. Kaya ito Disblis Mercado, ang mahala. Pamasahe pa dyan. Masahe pa. Tunggutangan sila og paminta, magiging ano yung pampalamig si. Katawar ba? Katawar ba kaliksi? Hindi po ng itlog. Ha? Kapili na yung itlog man, nagdaglan yan eh. Ano kaya na ito? Tato na. Tawag mas sisig ka tawag si. Ano ba si? Nagkakatawa daw? Ano ba daw? Ano daw? Ikaw no ikaw. Ano man ka daw? Yung magkakatawa daw? May mouth daw? Ano yung say mouth daw? Wala kayo sa lutuan. Na guys, luto na gatong tortang bulinaw. Kinilaw! Mapinikinilaw na. Sabay timpla na? Wa pa kay, ano malutog saging. Naapas panimplang adoy. Basta kayo managaho ang assignment. 1 hour later! Ninanay sa dyang apo na. Dyang siksikan, kaya di naman kakita. Tumbag saging, oh. Na guys, nasa mong tengod. Daro, oh. Girls manang. Kagyang ube. Na entonces, nadiha na tabunan. Apo buti unod nang ugat pag-uban. Paano to, ah? Kuha nag-uban. As nagtulid. Na entonces sa ube. Lami gatangdaan maata pa dani pangandoy. Gikan sa nagbakho, nakakuha niya butong niya. Hi guys, madyong hapon. Na may butong diya kay nag-widening naman sa kalsada. Daghang lubi nga na entonces. Sa morning, nanguha mi. Diya, testingan ni nahang si Jaog. Pwede pa bang mautan? Naawon ni ron. Tanawon ni guys, ug mautan ba? Sa hulang sardinas. Ay, salamat. Mautan pa niyo. Ito ba naman? Tiya, kuya, kumanang panihapon ko no. Isa? Saging nga, hilaw. Hindi, panihapon na dito. Saging luwag ang sundang kay ang tanawon na kuan. Kapitan, labay. Kapitan, ni mura ba rin butang, kapitan? Amang gipanguha. Mga nanghid kong kapitan idis. Kung pwede ba na lagi, pwede pa lagi mautan. Praise the Lord. Jesus Maria. Nahurap to ko ha. Nahurap. Masig nagkuot ka sa makanot ha. Buwag na. Hindi na pwede mo kuskus? Pwede, pwede. Ala, katut ko tayo. Ikaw na, minam po ko. Ikaw na. Tamis ba? Nga po. Ano na ako? Di ba di makadaot? Hindi kadaot man. Saan lang ko? Yung pagkakas namin siya, walang kaan mo sa akin nagdawin pa isang buwan. Kakandi ko saging. Ano na, iwan doon? Biskuit. Masubag sibaw. Sabi kong tuwad. Ang pagkubhan ang hanggang ko nang. Uy. Sakto na dyan ay. Amusay. Dahil isa. Kani isa ni guwang na ni. Sumunta na nang. Guwang pa na huy. Ikaw ano na nito? Kuskusan kaysa kulag sardinas. Ikaw lang kamong guys. Gi? Isang day. Kaya mo sinuta lang ng Pilipis sa una?
Nga, Magisahan nagbutong. hindi. Bubudag. Pinapa. Hindi. Ang sabaw sa butong. Di sa buwan. Na, may mga batang sabaw. Hindi nagbisahon. Buang gigisahan. Nabilabit gigisahan sa butong. Saan mo guni ay? Gigisahan. Ginuho di mo kadaog. Kapada, tigwasan na karon. Ito ka na kapanda. Sabi mo ni umoy. Di ko kadaog. Kuliris. Manang tabang sa panang. Baka dihay ka naza. Naahan, di ko kadaog. Hinay, hanang pangatong to kung ay. Uy, hindi ay. Hala! Kuliris. Butang pagkatidri. Kaya sa laban sa baw. Kaway siya kog baso ni Maika. O baka kaubanang. Uy, Huwag daw na kubig. kubig di ko man. Grabe. Grabe po mo. Grabe po mo. Mas manang kailakan hinuon. Pagkain mo kubig ko rin, Jo. Whoop! Oh, Ay. Kaway siya. Be, Tire! ay salamat sa Diyos. Water! Kiri. Ay, Judas, tire pwede pa yun. Kaya kaya ka gusto ni kagwa nga. Basa na. Diyara ka kagilid Ano ka. Gusto nang lain ng sundang. Gato naman nilabag kay Wedding ng pwede piha. Basig dabong naman lang. Gato na ka, be. Maria langit. Bago na. Grabe na pagkulo Buang na. naman. Hala namin yun. Inday? Kabahon. Hala, pwede pa na lang. Buang. Pwede ba ito? Nanay siya ng bot. Alam mo ng buang. Buang. Buang naman sa baw na. Mo na yung magikuha, te. Hindi mo ko bitagami ka buang. Party list. Ipamitbit. Na! Nasud! Nasud! Uy, ginoo. Ginoo buang sud. Ngalan. Sud. Nagano kang nabuhi man sa dalo? Nga umri sabaw. Anak ko sa kami. Guys, buang guys, oh. Buhi na lang. Lahat itong naik namin kabutiban ko na Nawa di si Sud na di nga ning lubi. buang mo ni. Mga Sud. Maghiladza. Ano pa? Biya ka nang bukon tabang sa Sino kubaka. yung nani? Pwede ba ka ni sa mautan na? Ang biya sang bukon. Odo. Hawa, bibi. Sud ba kay gihilot ka? Ay, kapitan, kapitan. Nagis kapitan dali hoy. Pagka nawahin nagkuha. Party list. Sino yung mapay pagkuha ko? Sabay naman. Anak ko mula. Tutungkid. Pag mo ng party list, naghakado. Nalila. Kita ka? Wala za. Di, mga ingan ni. Mga tagwad. Ala. Sabi Biki, ang kuskuson. Taga rabat ito ilaja. Ay, pwede ba niutanan? Pwede pa na. Aray, na parang pwede na siyang baba. Pwede pa na. Nang nangulubas ko. Nga di ang kuskuson guys. Ang bitangan mo. Nakay bang kuskus na naman ang Ito, bilhin. merkado? Aray siya. Ayun, Jo. Natay pang kuskus ay? Pwede na mo. Good. Ano? Ito. Sari. Oh, Ginoo. Basta siya sa Balangawan ay ha? Dari gulay. Yung bintong tagutan, kanay mga bata po. Lisod po. Ay, gari. Di kuya. Di. Gari, puro ilang isda. Uy, hala, pwede ka dyan. Munta siya isa ha? Basig Balangawan na ang Balik kuskuson. ni muwa na. Adjaw! Ang tungutan na. Gaya panda. Ano lang? Ano lang? Mananga. Gari, ang atang isda. Panda! Manang! Tagkar lang manang. Ay, karan. Ay, di ko binuang kay... Kaya ko kusada. Saan na panda? Pwede sa isa. Gari, ang amang isda. Ito na nabag kay Wadi na yun. Tuwa. Magda. Ang nangalongi ra. Ato na nga. Gari, ang among... Huwag mo kitong kuskus rin. Huwag mo kita sa kuskus na dito. Kanin na ba? Bato. Gusan ko. Labi mo pagkakasa mong kantin. Ang gusan ka. Kung gusto ka din dito babay. Nakagayon na. Nga pa rin kuskusay. Hatag lang kuskus na hindi ha. Ang tasa mo ng bi. Dapat ko na masan? Uy, wow, na di kay ginamos na. Mas moton siya.
Nang, limpyo ba ninang? Hoy, nabatasan. Nangaw. Ha? Ha? Parang namiyak mo ka ito. Namiyak ginamos, oy. Lamenta to pare sa saging na. Buko, malunggay o sardinas. Hi guys, madyong gabi. Nagluto na po kong sudan para panihapon. Kaya na kayo mag-request man ng sardinas. Ano lang po nga gulay. Naman tayo buko na. Tanga buko, tanga kamunggay. Parts na na. Sabuang sa ko kamay ko. Agi. Sardinas ako ta karon gabi bitaw. Pila ra bay biras habol ko no. Sao nagalay day kami day among panihapon day lugaw ra. Lugaw ra panihapon ni mama. May suwa. Away tuwa ma. Ang lugaw butang nga asin. Kasi makarilit dia guys, magutan og sardinas butang butang buko. Ay matabang man ma. Ay matabang. Ay man ko. Ug may lura kanunay ma. Na di pwede may lura. Kay maka daot na ma. Ada Inja matug sa do kay ugma mula ka mi. Ugma puon. Si Tiri check up ni Jam to sa bularan ja ako imuban. Manang kinahanglan makatubog sa durong gabi na. Pag silang kagalingon matubog sa do. Kay bao si Tiri lagi nag-ulmi. Gabi gitukaran na tarantan taon may dari. Natukaran siya epilepsy inja pagkahuman kay naglisid ba sa ginawa. Grabe siya nang hadlok ka oy. Wala nga. Imbis sa dyan check up na pas 12. Amo lang mag-isa-sadyo. Ugma, pizza 9. Imbis kay pizza 12 to. Isa-sadyo naman na mo pa-check up. Pero kuas doktor gan sa diseases doktor. Diya operahanan lagi ang gawin na. Diya salamat di ay sa mga malamong kasing-kasing nga nanay ng hatag sa Gika si Tiri. Dagang salamat. Labi na ni Kuan ganiha na inihatag ni Tiri si Sister Sol Molina. Daring haning kontak, haning hatag na si Jang Tiri, dagan yung salamat na to sis. Inuuna naman kasi magbawas. Diyaw na lang. Magpuan. Nani ng hatag. Wag sa ko. Salamat. Salamat sa mga hatag. Dagang salamat, Jud. Kaya nga na yung hatag bitaw, matigo man na. Makatabang na di pa ng Tiri, kaya berahunan lagi. Sa ginagbayar good, mga piso-piso. Piso-piso, kayo tigom na mga piso-piso, kayo mo, daghan naman na. Nagmay nga amount, kung matipo na, dako na na. Makatabang na di pagkadyo ni Tiri. 11 minutes later. Saya makarelate na ni guys. Buko with sardines.